Samtang sa pikas bahin, Lapu-Lapu City Government nagbaligyan og 20 pesos matag kilo nga bugas. Atong sayron pinagi sa report ni katropang Crystal Joy Felerca. XFM Report. Nagbaligya na og tag 20 pesos matag kilo nga bugas ang Lapu-Lapu City Government sugod karong adlaw Mayo 11. Kinitungod kay aduna nay pinirmahan nga Memorandum of Agreement ang lokal nga kagamhanan tali sa Food Terminal Incorporated nga gitugutan ang syudad nga makapalit og subsidized nga bugas. Ang orihinal nga presyo sa mong bugas tag 33 pesos matag kilo, apan ang Food Terminal Incorporated mo'y ni subsidized sa 13 pesos aron nga mabaligya kini sa 20 pesos matag kilo. Ang LGU Lapu-Lapu ni tagana og 10 milyones pesos para sa food security program aron nga dunay magamit nga pondo pangpalit og barato nga bugas. Karong adlaw 200 ka sako ang gibaligya sa LGU kun diin usa ka libo ka mga uponganon ang nakapalit niini. Matag benepisyaryo makapalit og tag 10 kilos matag transaksyon. Bisan og nagbaligya na ang LGU Lapu-Lapu, padayon usab gihapon ang pagbaligya sa FTI sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas sa Fort Juan sa Barangay Poblasyon tungod kay gitinguha man sa syudad nga adto sila magbaligya sa matag barangay. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilana tabad sa ulo, di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM Report. Daghang salamat katropa Crystal Joy Felerca sa imong report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.